Salamat sa Ginoo sa bag-ong adlaw nga iyang gihatag. Salamat sa Ginoo sa iyang panalangin o welcome sa GCAF worship gathering, online people of God. Kumusta mo diha? O kaning physical nga mga katawhan sa Dios nga nadiri. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-anhi. O mga kaigsunan, Oktubre na ta. So duha na lang kabulan, Pasko na, pero sa di pa ta magsilibrar og Pasko diay naatay naandan nga buluhaton dari sa GCAF nga magsaulog kita sa Missions Month nga atong gitagaan og pagtagad nga ang misyonhon nga buluhaton mo kini ang ato ang responsibilidad ng mga niluwas sa Dios. So adunay mga prayer items, aguban pang mga updates nga ato madunggan unya paghuman sa wali. O karon ato ang padayonon, ang ato ang naandan nga buluhaton mao ang pagsubay sa libro sa Hebreo or Hebrohanon o ato ni siya karong sugdan sa pagampo. Amahan nga labing gamahanan nga Dios, kami nagapasalamat ka ikaw Ginoo anaa kanamo. Ako mga pagampo karong taknaa nga ikaw magahatag kanamo og grasya nga masabtan ang imong pulong, madawat ang imong mga pasidaan ug morisulta kini o Dios og pagtubo o kabag-uhan, paghigugma gayud kang Hesus. Og akong mga pagampo nga ikaw magalihok karon sa imong katawhan, padalangini ang imong pulong sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong pagkabasahon ang Hebrews chapter 6 verse 4 to 12. Matod pa, kay dili gayud mahimo sa pagbalik pag-usab ngadto sa paghinulsol niadtong mga nalamdagan na nakatilaw na sa langit ng gasa o nakaambit na sa Espiritu Santo og nakatagamtam na sa kamaayo sa pulong sa Dios og sa mga gahom sa kapanahunan nga umaabot. Kung sila mubiya kay gilansang Manila pag-usab ang anak sa Dios o gipakulawan siya sa dayag. Kay ang yuta nga nakasuyop na sa ulan nga kanunay nagtagak niini, nagpatubo sa mga tanom nga kapuslan sa mga tao nga alang kanila giugmad kini. Magdawat og panalangin gikan sa Dios. Apan kun kini mamunga og mga sampinit og mga kadyapa, kini walay bili og hapit na matinunglo, ang katapusan niini mao ang pagsunog. Apan bisan tuod nagsulti kami sa ingon niini mahitungod kaninyo, mga hinigugma nagtuo gayud kami sa labaw pa ka maayong mga butang labot sa kaluwasan. Kay ang Dios dili dautan nga tungod ni anak kalimtan na lamang niya ang inyong buhat o gugma nga inyong gipadayag alang kaniya. Pinaagi sa inyong pag-alagad sa mga balaan sama sa inyo pa gihapong gibuhat. Og maoy among gipanghinaot nga unta ang matag usa kaninyo hangtod sa katapusan magpakita sa samang paningkamot sa pagkabot sa hingpit nga kasiguruhan sa paglaom. Aron dili kamo magtapol hinuon, musundog kanila nga nakapanunod sa mga saad tungod sa ilang pagtuo o pailob. Salamat sa Ginoo sa iyahang pulong o atong pagasugdan karon kaning ato ang sermon pag-establisar sa importante nga kamatuoran nga kinahanglan nato masabtan. Okay?
nga aduna importanteng kamaturan aron mas ma-appreciate nato ni atong sermon karon. Establisar sa nato. Una-una, ang pag-amping sa Dios sa iyang katawhan. Kay adunay muni ang gitudlo no sa kaning Hebrew na matod pa diri sa Hebrew chapter 3 verse 1, busa mga igsoong balaan nga mga mag-aambit sa langit nung pagtawag no kani siya nga libro gisulti no sulat kini or sermon sa usa ka apostle or pastor sa mga Hudiyo ngo nakabig sa diha sa Kristyanismo. Mga Hudiyo nga naghinulso na silang sala, nagkumpisal sa pagka-Dios ni Hesus o naa na sila karon sa komunidad sa mga magtotoo. O gi-address niya kining mga tawhana o kining mga katawhan sa Dios. O ato pong sabton nga kani siya nga panahon kani sila nagatubang sa mapintas nga paglutos. Sakit nga paglutos dili lang sa Romanhon nga mga gobyerno kanang sa panggobyerno kundi dili usab sa mga religious no sa ilang previous no nga tinuhan mao ang Judaism. Okay? Pero gi-address niya no kaning preacher sa mga ingo dari igsuong balaan, meaning mga believers, okay, mga magtotoo nga nakaambit. So kaning mga magtuto kita nga nagtuo unsa man ang ato ang nadawat nga gitawag man tao nga magaambit sa langit nung pagtawag. Bot pasabot ana nga kaning imuhang kaluwasan nga nadawat sa Dios, kining gitawag nga kinabuhing walay katapusan nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan, imo na gid ni. Og sigurado niya nga ikaw nga nakaambit no sa kaning langit nung pagtawag, matod pa diha sa Roma 8 versikulo 30, sila nga gitakda niyang daan, meaning sa Ginoo niyang daan, iya usab gitawag mo sa langit nung pagtawag. Adunay duha ka klaseng pagtawag, okay? External call, ikaw nakadungog sa mensahe sa maayong balita, muni karon, nakadungog ka. Apan naapoy ginatawag nga effectual call or eternal call, meaning ang Ginoo mismo magpukaw sa imong patay nga kasing-kasing ug imo gayong mubunga kini siya o kining gitawag nga pagtuo o paghinulsol. No mo na siya ang internal call sa Ginoo sa tuwa. Umuna karon nga ikaw nahigugma kang Hesus, no? Mituo kang Hesus. O kining gitawag sa Ginoo, matod pa, gihimong matarong, gi-justify, atubangan sa Dios, napasaylo na imong sala, di na kanya hinukman, o katong gimatarong sila, nga iyang gihimong matarong, iya usab gipasidunggan. So meaning, kung ikaw nakaambit sa langit nung pagtawag sa Dios, ang imuhang future is makatagamtam gayud ka o glorification. Meaning langit yun eh. Walay dropouts ni dili ni siya survival of the fittest. Nga kinsa tong kusgan mo ay makalahutay. Kung kinsa tong madiskarte mo ay makalahutay. Klaro kayo sa Biblia, ang tinuod nga magtotoo, nga gitawag sa Dios, imatarong niya og mo makatagamtam og glorification. Okay? Nga makauban gayud sa Ginoo sa iyang himaya dito sa iyang gingerian, sigurado gina, garantiya gina siya. So dapat establisan nato na. So muni ang pag-amping sa Ginoo sa matag usa or matag isa sa iyang katawhan. O gikumpirmar po na siya no sa Hebrews chapter 2 verse 10. Ingon dari kay angay gayud kaniya nga alang kaniya pinaagi kaniya naglungtad sa tanang butang. Okay? Nga iyang pagdala sa daghang mga anak ngadto sa himaya. So kinsa may magdala no sa mga katawhan sa Dios ngadto sa himaya, ano ba? Ang Dios mismo, si Kristo. Iyang hingpiton pinagi sa pag-antos nagpasiugda sa ilang kaluwasan. So kung ang Ginoo nagalihok karon sa imo, nagahatag kanimo kaluwasan, surebol gina siya nga makatagamtam jud ka sa iyang himaya. Kay ang kaluwasan sa Ginoo, no? Kuan ni siya, permanent ni. Di na ni siya matangtang, garantiya ni siya sa tanan nga nagtuo
naghinulsol silang sala, okay, misabmitar sa pagka-Dios ni Jesus. Klaro ug tataw balik-balik gina siya. Nga aduna gayoy eternal security. Okay, nga gitagana, gisaad sa Ginoo sa iyahang katawhan. Uy, kanindot, praise the Lord. Yes, nga once nga makatagamtam na og kaluwasan ang iyahang tinawag, aduna gayoy pag-amping sa Ginoo sa iyahang kinabuhi. Nindot ka na nga balita, nindot ka na nga saad. Apan kinahanglan, kaya ato pang basahon ning kung di pa ka kumbinsido atong sa Hebreo, napagod. Wala pa nato sa Juan 6:39. Ingon dari, og ang kabubuton sa nagpadala kanako mo kini, nga dili ako kawadan bisan usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, kundi banhawon kini sa katapusang adlaw. So klaro kayo nga kining gipadala sa Dios ngadto kang Hesus, no, kay gasa, no, sa Dios ang kaning mga katawhan ngadto kang Hesus, okay, aron diya makatagamtam og kaluwasan. Nya kani nga mga katawhan matud pa saad sa Ginoo nga muni ang kabubuton sa Dios nga digid sila malaglag. No, kung nasabtan nato nga ang Ginoo gamhanan sa tanan, siya ang sovereign of all. Nga once nga iyan kining itakda, once nga iyan yung isulti ni mo na ginayang kabutwagi makapugong anak. Walay gahom sa langit o sa yuta, o asa pa man ang mga kagamhanan di ang makapugong sa Dios sa pag-amping sa iyahang katawhan. So, di yun. Okay, walay drop out, walay mabagsak, kay ang Ginoo mismo mag-amping. Okay? Dili ako kawadag bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, kundi banhawon kini sa katapusang adlaw kasiguruhan. Apan balance kini siya kung okay gibalik-balik no nga sama ni siya sa kanang sinsilyo, okay, coin nga aduna poy sa usaran ni siya pero sa luyuan na aduna poy paglahutay sa magtotoo. Mo po ni ang gitudlo sa Hebreo, no? Yes, adunay saad sa Ginoo sa pag-amping sa iyang katawhan, nga bisan sa kalisod sa kinabuhi, ampingan ka sa Dios, nga mulahutay ka, makatagamtam jud ka sa imuhang padulngan, mao ang walay katapusang himaya, apan adunay paglahutay pod. Kay usa man sa Hebreo chapter 10 verse 35 muni ingon, busa ayaw ninyo wada ang inyong pagsalig sa Dios, kay may dako kini nga balos alang kaninyo. Unsa man, kinahanglan magmainantuson kamo aron matuman ninyo ang kabuton sa Dios ug madawat ninyo ang iyang saad. So, yes, tinuod adunay pag-amping sa Ginoo sa iyang katawan. Apan gisugo ta, gikomanta sa Ginoo nga mulahutay. Subot pasabot nga adunay struggle. Adunay pakigbugno. Kay usaw ni paglutay kung wala na siya. Dili ang bot pasabot nga aduna gayoy ginatawag nga pakigbugno, fight, no. No mo ning gitawag nga adunay fight of faith nga ato ang pagabuhaton isip katawhan nga naa pa diri sa kalibutan. So dili dai sayon. No, dili pa dai sayon. No, ang atong kinabuhi nga Kristohanon kay aduna may pakigbugno, kisa may ganahan o pakigbugno diri. Isa may ganahan o kaning striving diri. But it's good for us, no? It's naga-exercise kini sa tuang pagtuo aron kita mulahutay. Now, kung ato ni siyang i-coin ang duha ka kamaturan mo kini. Ang bugtong hinungdan. Mulahutay ang tinuod nga magtotoo sa katapusan kay ang Dios nag-amping kanila. Dili ni siya pinasikat tungod kay maayo ka nga Kristohanon, dili ni siya pinasikat tungod kay kusgan ka o madiskarte ka, daghan kag kanang mga call a friend, no, nga yung matuwagan. Dili, ang bugtong pamaagi nganong makalahutay ka in the end, taliwala sa COVID, taliwala sa pagsulay, taliwala sa persecution, ang makredit ana dili si mong kagulingon, kundili ang Dios nag-amping kanimo. So muna bitaw every time nga maka-apil bitaw ko kanang memorial, no, og labi na ilubong na
Unya naibawaan ako nga kada siya Kristohanon, labi na no si Ate Juliet Panyales, mura ko gusto muhan salot. Muhan salot ko dili ka Ate Juliet sa Ginoo. Lord, salamat. Kay ang credit day nganong na even sa yang last breath na-glorify ang Ginoo because naman paglahutay. So ikaw po mismo, kitang tanan atong i-examine no nga kining ato ang pagkinabuhing Kristohanon na nagadepende ni sa gahom sa Dios. Nagalihok sa tuwang kinabuhi. Okay? Muna nga all glory and honor belongs to God. Walay ato ani. Now karon part, okay? Part sa pag-amping sa Ginoo. Preservation, okay? Pag-amping sa Ginoo. Part ana is naay mga warning. Okay? Warning. Pasidaan, pagbadlong. Muna siya usa sa mga means nga pagabuhaton sa Dios aron ang iyang katawhan ma-preserve. Okay? Ma-preserve ug mulahutay. Busa kun imong basahon ning Hebreo, daghan kay mga warnings, ayaw patigay mo kasing-kasing, paminaw gayo. Okay? Usa ni siya sa mga warning. Mga igsoon, meaning iyang gi-address sa mga magtotoo, mga believers, kung kang Kristo pagbantay kamo. Nga dili kamo magbaton og daotan sulod sa inyong kasing-kasing. Okay? So ang bantayan day nato mga kaigsonan kung mahimo kang himantayon, ayaw bantay ang ubang tao sa ilang mga sayop, bantay ang imong kagalingon. Okay? Bantay. So meaning more of self-examination ta permente. Okay? Kay kinahanglan na siya. Kay nga naman, kay ang atong kasing-kasing is deceptive no sa makailad ni. Bantay nga, dili ka mo magbaton og dautan sulod sa inyong kasing-kasing nga maoy o sa mahinungdan kung naaning dautan. Sulod sa itong kasing-kasing, makaluya sa inyong pagtuo. Makapakgang. O gusay may tabo, kung luya na, hangtod nga mubiya ka mo sa buhing Dios. So nanay hint no of kinitawag nga pagbiya. Apostasy. Ang root ana is naay dautan nga kasing-kasing. Okay? Ay, makaingon kasi mo ko guling ko, ay, praise the Lord, di mo ko dautan, ay, praise the Lord, di mo ko inanaw, Isoon ba? Kung ikaw Kristohanon, you are called to examine. So sihagyod ang imong kagalingon. Di ba? Kusog ta magsusi sa to kagalingon, magport ta magawa sa to ang panghinapay. What about inwardly? Sa imong kinasuluran, nagasusi ba ka? Or kusog ta magsusi sa kinabuhi sa uban? Isoon, self-searching, no? Kanunay, pinasikat sa pulong sa Ginoo. Now, muni karon ang giingon sa 2 Corinto 13:5, okay? Gikuman ni Apostol Pablo no ang mga taga Corinto kay muning mga tao nga nagkumpisal nga silang pagkakristohanon nga sinsabmitar sa pagka-Dios ni Jesus pero ang ilang kinabuhi mura disukwahi ba sa ilang pagtuo. Unda kampanti sila nga okay ra ang ilang kinabuhi murag fights ra kay dituo sila pero kay pagkakita ni Pedro silang ni Apostle Pablo silang kinabuhi aduna may disconnect. So yang gi-command no ang mga magtuto susiyan ninyo ang inyong kagalingon. Kung tinud-anay ba na ang inyong pagtuo, susiyan ninyo. Kay basig inyo rang giilad ang inyong kagalingon. Basig lahi ra ay inyong after nga nung namo dia sa simbahan, basig lahi day ang inyong tinguha. Basig day kalibutanon or kalipay nga inyo rang gitingwa dili gid actually ang Dios. Susihan ninyo. Dili ba nasayran man ninyo nga si Kristo anaa kaninyo? Gawas kon dili ka mo tinuod nga magtotoo. Ala. Di ba? Aduna na ginatawag nga pagsusi. Dili lang warning, but command to examine ourselves. Di ba? So, muni ang kamaturan nga kinahanglan nato masabtan. Nganong aduna may mga command to examine. Nganong aduna may command to warn believers. Kay dili tanan nga anaa sa komunidad. Okay, komunidad sa mga magtotoo, tinuod nga magtotoo. Dili tanan ni kumpisal sa ilang pagtuo kang Kristo
nagbaton og pagtuo kang Kristo. Lahi ng profession of faith o lahi ng possession of faith. Muning realidad, bisan asa ka maadto sa simbahan, si pag-usapan na ka biblically founded ka na nga church, no community of believers, dili gyud guarantee nga 100% tanan diha mga tinuod nga magtotoo. Giklaro na ni Jesus nga duna gayoy mga kanang tawag nga wheat og tares. Muna siya ang gidescribe ni Jesus nga nagtubo ni sila dungan. Okay? Gidescribe po diha kaning the parable of the 10 virgins nga naging mga wise og foolish. The same gyapon nagisgot mo to siya og magtotoo. Now, nagi na siya og mo man ang realidad. Kami mga pastor og sipag ka ng imong wider leader dili na ka guarantee nga tanan gina 100% gina nga Christian eh. Tuyo ka na. Dili man nato makita ang kasing-kasing sa tao. Dili wala man ako nakita, di ba? Ang inyong kasing-kasing kung kanabang inyong gikompisal tinuod ba na. Okay? So nadunay pagsusi, muna yung kamaturan. Even si Apostle Pablo iyan ning giangkon, no? Sa Roma chapter 9 ingon siya, Lord, di ba nagabi yang pagampo no nga maluwas unta ang tibuok Israel. No? Nga kung pwede pa lang siya ang i-cast out aron lang ibaylo ning kaluwasan, no? Sa iyahang kingsmen. Apan iyahang gidawat ang kamatuoran. Ingon siya, apan dili ingon nga napakyas ang pulong sa Dios. Unsa man? Kay dili man ang tanan gikan sa Israel. Sakop sa Israel. Bot pasabot ana nga dili tanan nagkumpisal nga membro sa Kamakop, membro sa Jikap, sakop gayud sa pamilya sa Ginoo. Muna ang kamatuoran bosa, each one of us should examine. Magsusi kita sure gini. Okay? Kay mo gina ang realidad. No, with this in mind, okay? Unsay makita gayud nga kinaiya sa magtotoo. Or sa in English ani, unsa may non-negotiable traits sa usa ka tinuod nga magtotoo nga non-negotiable gini siya. So part sa to ang pag-examine karon mao ang, di ba, kung sa amin ta or kung nanamin ka, kung ang sa amin karon is ang pulong sa Ginoo. Atong panaminan, ang atong kaugalingon. Dili ta man namin sa kinabuhi sa uban nga oy, mas arang-arang pa ko niya. Murag tinuod ko kay murag mas dautan. Dili na di basis sa atong pag-examine is ang pulong sa Ginoo. Now karon unsa man ni? Muni ang giset nga standard ni Jesus Christ sa mga real believer. Tinuod nga magtotoo. Non-negotiable traits unsa man? Ang akong mga karnero, meaning mga tinuod nga magtotoo, number 1, mamati sa akong tingog. Muna yung una. Meaning, gitagaan ginilag pagtagad ang kamatuoran. Ang mga pagtudlo sa pulong sa Dios. Meaning, ang pagtudlo sa kamatuoran, dili ni makaboring sila, ha? Kung dili mo ni ilang gipangita, kay mo ni pagkaon. Mamati sa akong tingog. Meaning, tagaan ginilag importansya ang tingog ni Jesus diha sa Biblia. No? Muna nga, kung gusto ka makadungog, no, na-preacher nag-ingon niya, kung gusto ka makadungog sa audible voice ni Lord, basaha o kusog ang imong Biblia, diha niyo madungog. Because the Word of God, no, muna siya ang gihatag, no, kanato sa Dios nga atong madunggan ang iyang tingog, mamati sa kamatuoran. No, kung imong masabtan na ito na niya kung imong giangkon nga karnero ka sa Dios pero ang kamatuoran medyo makaluya sa imo, ha, maka-board sa imo, nga why interest ka ani. Now it's time to examine yourself. Then dili lang mamati, ingon po ni Jesus, sila mosunod kanako. So adunay listening kay siyempre na mga instruction o they desire obedience, pagtuman. Okay? Paghimaya kang Kristo through obedience kay ingon ni Kristo, kung if you love me, obey my commands. Listening, take heed sa word ni Lord,
and then follow. Munang duha ka non-negotiable traits of a true believer. Apan muna ni karon ang gisgutan ni Pastor David, Hebrews 5:11. Kaning pastor nga nagawali sa kaning katawhan, muning na matikdan niya sa iyang kongregasyon. Dili man tayo ngayon litanan, pero muni iyang namatikdan. Kumiyuta kami standard do, listening to ang tinuod nga believer, maminaw kang sa pulong ni Jesus, ug musunod, kani sila nawad-an og kadasig sa kamatuoran. Ingon sa verse 11, mahitungod ni daghan pa kami og isulti nga lisod ipasabot kaninyo kay nahabol man ang inyong mga pagpamati. Kani mga tawhana wadag kadasig og interes sa kamatuoran. Kinahabol. Adunay wala ka nang habol no di kadulot. Kung sa kahabol dili mapuslan, no? Habol ang ilang pamati. Wadan og kadasig. Naay pagkatapulan, adunay kanang gitawag luya when it comes to the word of God, luya. Pura namay na matigdan ana nga pagbanahon nag Bible study. Murag pulong, murag ba magluya pero outing, grabe. Murag spark ang mata. Murag ginana ba? Murag habol. No, ikadua, nawadan og pagpakabana sa espiritanong pagtubo. Mupuni siya ang matikdan, no, sa magwali sa Hebrews. Kay niining panahon na karon ang ngayon unta kamo nga mahimong magtutudlo sa kadugay na ninyo sa simbahan, sa kadaghadag mga doktrina nga inyong nadunggan sa karong panahon na pwede na unta kamo nga mahimong magtutudlo, pwede na unta kamo mulid sa uban, no, diha kang Kristo nga kinahanglan pa man dahil noon kamo og adunay musubli sa pagtudlo kaninyo sa unang pagtulunan sa pulong sa Dios. Now remember, we have to be reminded nga kani mga Hudiyo ni accustomed to the old ways, no, sa ilahang relihiyon. Okay? Daghan silag na dawat, daghan silag na nasabtan ato, apan unwilling sila to proceed, no, kaning mga pagtudlo diha sa mahitungod kang Kristo. Wala ka sila'y pakabana sa ilahang pagtubo. Ang importante, tingali, sila ha is, part naman may sa wider, part naman may sa GCAP, murag okay naman tayo ina. Naghatag na bitaw kong tayo sa mga paring usa pa man. So, nili na, kinanglan na aduna kita'y pakabana. Pero kani mga tawhana, wala nagpakabana sa pagtubo diya sa Espiritu. Hanon nga bahin. Ikatulo, walay tinguha sa pag-usab sa naandan nga pagtulunan. Okay? Kay ang matag usa nga gigatas pa dili batid sa pulong sa pagkamatarong kay masuso pa man siya. Okay? So, unwilling, no? Ang ilang naandan nga rituals or mga kanabitong tradisyon murag nagpabilin sila diha. Dili na sila mo proceed sa kanabitong to increase their knowledge murag para sila okay na. Okay na. Okay? Dili andam sa pag-usab sa ilahang kaugalingon. Now, kung ikaw sa kapastor, na matikdan ni mo ning mga inani nga mga katawhan, nya kung imong basihan ang pulong ni Jesus nga ang tinuod nga karniro mamati ug mutuman, mura makaingon nga taysa atras ako gamay bet tanahon sa nato kay we are called man to be fruit inspectors man ta. Di ba? Busa, grabe nga warning, no, ang gihatag sa ginatawag pastor nining panahon na. Now, ganito lang introduction pa muna ni siya. Okay. Now, kanin siya, no? Kaning, salamat pas Ginoo kay gitagaan kog pribilehiyo nga mahimong ginatawag ga amahan. Na doon na ako'y ginatawag duha ka bata, salamat sa Ginoo,
Ang isa 4 years old na. O nakita na ko nga nagkadako si Amira, nagkadayag pod ang iyahang ginatawag nga mga kinaiya nga wa ko ganahi. Siyempre, basta daw alang ganahan ka. O kusa, sa iyang kinaiya nga medyo, kami ni Vina nag-agree nga kinanglan gyud usabon. Kay dili kayo sa ganahan mainom og tubig. Di ka sa ganahan mainom tubig. Juice, way problema. Yakult, way problema. So, yupon ra na. Pero kung may kag tubig lang yun. Murarag mo tim-tim. Pakita lang niya nga niinom siya. Unya, dili gid sa, ang iyang water intake, dili gid dinalakad, kan ba? Daghan. Unya, amo na nga, resulta no, sa iyang pagpupog, struggle siya. Unya, of course, amo na siyang paggisultihan nga, di na maayo, pero di ka pon patuo. Pero kakita mi og diskarte, usaon na mo siya nga mapainom ko siya tubig. Muni ang amo ang ipakita nga picture. Nakabalo ba ka? Kung di ka mainog tubig, muni, ang imong kidney ma-damage. Damage imong kidney o i-inject ka. Pakakita na yan nga picture. Kung may kag-inject, allergic sa inject. Naku, di ba? Gipakitaan ako sa muni ang imuhang result kung magpagahin yung kag-ulo, i-dialysis ka. Salamat sa Ginoo nga medyo di ba, nasabtan niya ni, muna nga every time nga dili siya mainog tubig, kabulo mo sa iyang isulti siya, dialysis you want? Wa na, medyo arang-arang na. Arang-arang na ang iyang pag-inog tubig. Now, karon na po ko struggle. Di po siya kayo daghan mukaon. Di siya ganahan mukaon kay murag tingali, paminaw niya, murag okay ra. Gusto ka ani? Takana. If you do not eat, kabalo ka sa resulta na, mahimo kang malnourished. Then ako po sa gigno, di ba? You like playing guitar? If you don't eat, you will be playing guitar with your ribs. Like this. Katawa siya. Pero, kipakitaan niya nga picture, medyo narang-arang yung pagkaon. Kitagaan ako sa reality ba? Nga muni, ang result. Kung magpagay ka gulo, di yung ka mo, kay ka minog tubig, di kay ka mo kaon, muni, malnourished o dialysis. Now, mo po ni actually ang gibuhat karon sa preacher sa Hebrews. Gipakitaan sila karon og realidad kung magpadayon sila. Sila ang pagkagahig ulo, unwilling to pagtubo silang espirituhanong kinabuhi, kung wa sila pagtagad sa silang espirituhanong kinabuhi, gitagaan sila realidad muni ang imong padulngan. Naghatag sa karon og sample mo niyo. Muni karon atong isgutan. Okay? Mo dahil na itong sabto niya, pagbadlong o pasidaan. Paagi sa Dios aron ang magtutuo, magpabilin kang Hesus hangtod sa katapusan. So, if you are a real Christian, you will receive warning gladly. Pero kung piki, magbugot-bot yung ka, anong ka na may giwali, oy, kadaghan mong tayo wali, blessing unta kung gusto, anong kaniman? Part na siya sa kanang pamaagi sa Dios nga magpabilin ka kang Hesus, warningan ka, ug muni karon ang atong title. Ang sangputan sa tinuod ug mini nga magtotoo. Kanong kanding man, kay gisgutan dadto sa Biblia nga ang kanding nagrepresentar sa mga mini nga mga magtotoo. Kay mga mini nga magtotoo, ingon dari ang pagpatumaw sa mini nga mga magtotoo. Now, gisukdan karon sa preacher, ingon siya sa verse 4, siya, katong namiya. So karon, yung di-address ni sa katawan, sa congregation, karon nag-present siya, murag imagine mo nag-present siya picture or sample, katong namiya. No? Okay? O sila nga naa na
kahayag sa Dios. So katong namiya kaniadto diha sa kahayag sa Dios. So naghatag siya karon og sample sa mga namiya. Posible adunay duha ka rason. Realidad ni sa congregation nga literal nga aduna gayoy mga nagprofess sa ilahang pagtukang Hesus tungod sa persecution, tungod sa pressure sa religion, namiya. Ni sa likway sa pagtuog ni balik sa ilahang naandan nga pagtudlo. Or posible usab nga adunay mga kanang ubang simbahan na ilahang na witness nga aduna gayoy ni biya. Okay? Klaro man kay na sa 1 John 2:19. Sila nga namiya kanato. Okay? Sila nga namiya gikan kanato. Apan sila dili di ay kauban nato. Kay kung sila kauban pa nato, magpabilin unta sila uban kanato apan na mahawa sila aron makita nga silang tanan dili di ay kauban nato. So kani di ay pagbiya sa pagtuo. Kaning tao nga ni kumpisal nga siya Kristohanon magtutuo, kung nibiya siya, nagpamatuod nga dili di siya tinuod nga magtutuo. Okay? Kadtong ni kumpisal silang pagtukang Hesus nga naasulod sa simbahan. Apan ilang gituyo sa pagsalikway kang Hesus, nagpakita sa ilang mini nga pagtuo. Kabaitan mo ani, tumog YouTube, tanawan yun ni, ma-amaze ka, no nga, gwapa nga babae, nindot kayo, pero dito sa YouTube, gidemonstrar niya kung walay make-up, unsa giday ang tinuod nga itsura. Okay? Of course, beauty is in the eye of the beholder. Wa ko mag-judge niya, basta mo na yung tinuod nga itsura. Okay? So, daghan mga nagpaila nga mga Kristohanon, okay? Pero dili di ay Kristohanon, nag-wear og make-up of religion, okay? Og wider group, baptism, pero in their hearts, okay? Mutunga gayod ang tinuod nila nga kolor. Nay mga, buta sa batan nay mga nagpaila nga sila karnero, pero mabot ang panahon nga itakda nga ilahang ipadayag nga sila di ay kanding. Okay? Atong sabton nga kaning apostasy. Sabton na to ha. Kining apostasy dili ni siya nga ang tao nga naluwas, nakabaton og kaluwasan, then niabot nga wala na din siya kaluwasan. Dili ni siya nagpasabot nga ang tao nga nahimong anak sa Dios, nahimong anak na pod sa Yawa. Dili ni siya nagpasabot nga ang tao nga gipuyan sa balaang espiritu, gipuyan, niabot ang panahon nga gisalikway siya sa balaang espiritu. Dili ni siya nagpasabot nga ang tao nga ana-ana sa gingarian sa Dios, okay? Niabot ang panahon nga nakabalik siya og niana pod siya sa gingarian sa kaaway or ni Satanas. Dili na mao ang pasabot sa apostasy. Ang pasabot lang sa apostasy is na ay coming out. Ang usa kamini no nga magtutuo ni come out sa iyang tinuod nga itsura nga dili giday siya magtutuo. So muni sama na nag-coming out lang siya sa iyang tinuod nga itsura. Kanang coming out no familiar kay na sa mga pulong no albina sa mga millennials, nag-coming out. Di na ko happy sa kung kagalingon, I come out. Muna na siya. Kamo na ang nagpasabot sa nasa akong pasabot. Okay? Ikadua. Oy, sakto ba? Yes. Ang kasinatian sa mini nga magtutuo. Okay, usa may ka na kasinatian. Nadaghan na regulista, no? Sila nakatilaw sa gasa sa langit, nakaambit sa Espiritu Santo, nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios, nakatagamtam sila sa gahom nga umaabot. Now, in first glance, makaingon ka, mura maging Kristohano, no? O maging, no? Nakatilaw. Kanang word nakatilaw, meaning sila sa gasa sa langit. Ingon sa Santiago, every good gifts comes from above.
Yes, when you are part sa community, sa believers kita, makatagamtam yung ka, unsa ka maayo ang Ginoo. Okay? Nakatagamtam pug ka, nga matod pa diri nga sila nalamdagan, no? Ang pulong sa Dios ginawali, ang maayong balita ginawali. Di ba? Nakabaton kag knowledge. Dili lang kana nakaambit pa gyud sila sa Espiritu Santo but pasabot nga there is kunaka sulod sa simbahan, you will experience somehow the working of the Holy Spirit. Okay, you will witness yung sa mga transformed lives, you will taste ang mga gifts sa Holy Spirit nga yang gihatag sa mga matag usa. You will taste it. Okay? And of course, when this person nga nag-commit sa baptism, that's also part of tasting the Holy Spirit. Katulo, nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios. They testified, yes, praise the Lord. I love it. I love it. Nakatilaw sila sa unsa gid ang benepisyo sa pulong sa Ginoo silang kinabuhi. Nakatagamtam pa gyud sila sa gahom sa maabot bini naka-witness silang miracles. Now remember, this is the age of the apostles. So, grabe ang demonstration sa power sa Ginoo sa iyahang simbahan. Okay? Nakakita sila sa mga milagros sa Ginoo, mga buhat sa Ginoo sa ilahang in the midst of them. Na ang pangutana ni ron, tinuod ba to sila ng mga magtotoo? Basahon na to ang parable, gisulti ni Jesus. Mahitungod niya itong nahisabod diha sa kabatuan. Kini mo katong nakadungog, di ba? Remember? They are enlightened, nakadungog sa pulong sa Ginoo. Then usabay din, diha iya kining gidawat uban sa kalipay, nakatagamtam sa Holy sa nakapartake sa Holy Spirit kay this joy comes from the Holy Spirit actually. Nakatagamtam og kalipay, nakatilaw. Usa man din apan siya mismo walay gamot o mulahutay lamang sa makadyot o sa dihang mabot ang kasakitan paglutos tungod sa pulong natumba dayon. A description of a false believer. Okay, muna siya. Ang kamatuoran sa ato ang kinabuhi nga parihas makatagamtam kung naa ka sa community of believers, ayaw gidayon kung naa ka diri i-assume tanan diha magtotoo na gyud, tanan diha nga para gyud 100% na gina siya nga mga Kristohanon og naa gayoy ginatawag nga mga tares nga dili mo lahutay og naaning inani nga klase nga yuta nga nakadawat apan wala mo lahutay panahon sa paglutos. Daw karon sultian ta ka. Kumusta man? Susiha karon ang imong kinabuhi kung naay mga paglutos, kung naay mga kalisod, kung naay karoy mga kumusta man ang imong respond? Does it affirm nga tinuod ang imong pagtuo or makaingon ka nga hala, there's something wrong. So what will you do? So you have to examine mo nang examine nato permente ang atong kaugalingon. Now karon nasabtan na nato ang coming out sa mga false believers kay ang ilang experience Now karon unsa man ilahang sangputan sa mini nga magtotoo, unsa man ilahang future ani. Sila mo biya. Mo gining kamaturan, mo biya gid sila. Okay? Ang pulong nga biya gikan sa Griego sa apostasya nagpasabot og pagsukol ang pagbiya o paghawa sa pagtuo. Meaning na adunay rebellion. Okay? But pasabot ana is this pagbiya sa tinuod nga pagtulunan sa Biblia ngadto sa mga pagtulunan nga dili iya sa Biblia. Di sila mo lahutay sa biblical doctrine. Sound doctrine, di sila mo lahutay. Unsa man na ilang buhaton, muni ang ilang buhaton. Kay maabot ang panahon nga mga tao dili na mo lahutay sa maayong pagtulunan, murag maboard na sila. Di na sila ganahan, murag bugat sa ilang kasing-kasing nga makadungog og
ligon nga pundasyon sa pulong sa Dios, di sila kalahutay, magluya sila kung makadungog og kamaturan nga insakto. O sa mga ilang buhaton, kung dili sumala sa ilang kagulingon nga pangibog, o sa ilang magtigom sila o magtutudlo nga hapuhap silang nagkatol nga dalunggan. Kinsa may ganahan diri bitaw nga kada bitaw kuno nimong dalunggan? Ako nakoy habit no sa una nga ganahan kay ko ano ko dalunggan, mamura ko kalamiya kay ani. Okay? Nabot ang panahon nga nasamad, natagam ko. Pero no nainana ba nga kani mga tao dili makalo tayo sila magtipok sila. Tigom ta di dili naman taganahan ni murag di naman ta ma-bless ani. Adto ta. O sa me mangita tag o kaniyo. Nindot ni mo ano kay mo ka-bless ni. Kuyaw ni. Dadto sila aron mo apuap silang katol nga dalunggan mura gusto lagi nila paminaon katong gusto nila nga madunggan. Kanang ato lang mantayan kanang word nga bless ba. Say deceiving na. Ang buot say na ay mura tawag subtitle no matod pa ni David nga kay na bless ko buot pasabot tingali no kung kani nga kongregasyon wako or na bless na entertain ko. Nalingaw ko. Nakuan ko bay na di ba tingali nana ang ilahang pagsabot pero kita sa tua nga mga Christian ning kag bless salamat sa pulong sa Ginoo. Naligon ko. Nadasig ko. Tudluan ko sa Ginoo. Lahi ang response. Now karon. Usa may gid ilang buhaton na ning mga tao ang ilang dalunggan ilang namang ilingiw gikan sa kamatuoran og iliso ngadto sa tumutumo nga mga sugilanon. From kani mga tao nakadungog sa true gospel, the doctrine of the Lord Jesus Christ diya sa Biblia, apan taliwala niyang tanan, mubalik kayod sila or muadto sila sa doktrina nga makalingaw o maka quote-unquote bless sila ha, but not really contributing to their spiritual growth. Nay, i-warning anak, kay naay mga doctrine sa church nga non-negotiable yun. Naay uban, okay? Nga nisalikway na no sa pagka-Dios ni Jesus. Sa una ilang pagsabot kang Hesus Dios, di ba? 100% God, 100% man. Karon ilan na lang gibuhat is ilan na lang gidawat ni si Kristo tao ug hinimo sa Dios. So una ilang pagtuo nga ang Bible is the truth, no? The Word of God karon is usa lang siya sa mga mag-contribute sa imong sa espirituhanong kinabuhi, pero dili gid siya final authority. No, departure from that truth, sample lang, is a form of apostasy. Quote-unquote, napaila siya nga Christian siya, but if he stops believing this core doctrine sa Christian church, he's committing apostasy. Bosa, bantayi. So, hangyo ko, bantayi ang imong gipaminaw. Okay? Ayaw pagagad, kung unsay makalingaw nimo. Pangita o pagtulunan nga makapatubo gayod sa imong espiritanong kinabuhi nga dili makawan ni sa imuha sa imuhang pagtuo. Okay? Unsa man ni sa ang ikadua po is kompletong pagbiya sa Kristohanon nga pagtuo nga miresulta sa tibuok nga pagbiya kang Kristo. Sa John 6:65 to 66 mo kini. Tungod nini, giingnan ko kamo nga walay bisan kinsa nga makaari kanako gawas kon itugot kini kaniya samahan. Human nini daghan ng iyang mga tanunan nga namiya kaniya ug wala na muuban kaniya. Ang context isa dihang gipadayag ni Jesus kung kinsa siya. Nga siya ang pan nga maghatag og kinabuhi. Nga pinaagi ra gyud sa soberenya sa grasya sa Dios ang tao maluwas. Kato nakadungog, adi nimi mo tuon nimo, mo biya mi nimo. Apostasy. Nakadungog sa kamaturan apan wala na, di ba, disunod kang Hesus, nagmanuban kang Hesus, wala ni sila nga gisguta sa dusi, no? Kaya sa part sa katong 70 nga mga disciples dong nga namiya ug wala na muuban kaniya. So, balik ta sa Hebrews 6:4.
unsa may warning. Unsa may warning, sama sa kung gipakita kaniya warning, nga gipakita picture nga muni siya ang future ni Amira kung dili mainom tubig, dialysis. Mo po ni ang iyang warning. Kumubiya mo sa pagtuo, taliwala nining tanan nga inyong nadawat, enlightenment, partakers of the Holy Spirit, witnessing all these miracles, kumubiya mo, warning. Dili na gid mahimo pagbalik pag-usab ngadto sa paghinulsol. Dili na gyud. So mingod impossible, no, manang in English, impossible na to come to repentance. Okay, hala hadlok. Tukulbaan ta ni. Now, nay sample ani. Pero ato sa tagaan ni siya o explanation. Kadtong kinabubutong og tiniyuang nagsalikway kang Hesus. Taliwala sa espirituhanong kahayag nga iyang natagamtaman sa kalami sa pulong sa Dios. May tungod kang Hesus o sa Ebanghelyo. Dili na makahinulsol tungod unsa man sa pagkagahi sa ilang kasing-kasing. Wala naman tingali mas gahi pa sa mga apostate, no? Nakadungog sa kamaturan, nakatilaw, apan taliwala niya ng tanan, gisalikway gyapon nila si Jesus. Kung may kagkubal, baga nang gitingay ni siya kubal, o mga kaiksunan, warning, if they commit apostasy, dili na gyud sila makabalik. Okay? Nga naman, sa pagkagahi sa ilang kasing-kasing. Example dayon sa Hebrews chapter 12 verse 16, may sigutan pa ni siya sa babot, pero in passing lang. Ingon dari, walay bisan kinsa nga mahimong makighilawason o dili Diyos nun sama kang Isaw nga ang katungod sa pagkapanganay gibayluan og pagkaon. This is a picture of a person, no, nga nag-commit og apostasy. Now remember, kung kag panganay ka, double portion of blessing inheritance nga madawat sa imuha. Di ba? Ikaduha, ikaw ang mo take over sa leadership ko ng amahan mamatay. Na kay posisyon. Si Iso kabaluan nga pribilehyo. Kaysa Hudiyo kaliwat sa ni Abraham, okay? Og taliwala niya ng tanan. Sa dihang gigutom siya. Nakita niya si Jacob, gutom ko, gusto kong pagkaon niya. Humot kay giluto ni Jacob, tagay ko anabi. Kani po si Jacob, wais po, ingon sa nga, isalikway sa na ang imuhang kuan, pagkapanganay. Ana si Isaw, maunsa man ang panganay kung gutom, mamatay ko. Iyang gibaylo, ang iyang inheritance, o ang iyang posisyon nga, katong leadership position, usa man, sa usa lang kasabaw, sa usa lang ka-RM, sa usa ka balbakwa. Ikaw, sakto ba na nga pangunahuna? Nga na kay inheritance, nga madawad ako kang yuta, uban pa niya, gigutom ka. Nakita ni mo yung migsuon, nagluto og RM, ana yung migsuon. Isalikway sana, ihatag sana sa ako ang imong inheritance. Aron taga-tagaan ti kag RM. Sakto ba na? Pakita lang sa pagka-wicked o pagkadautan ni Esau. Wala niya gitagaag bili ang kaning nga posisyon or kaning nga inheritance nga iya untang madawat. Instead, iyahang gibaylo sa sabaw. Di ba? That is a picture of apostasy. No, ang tao nga nakadawat sa kamaturan, nasabtan niya mentally, intellectually, ang saad sa Diyos, ang glory, and all of those things that God has prepared for him in Christ. And during persecution, during lang sa tingali sa COVID, wala lay kanang bikil ang pangwarta, bikil ang mga ginatawag nga panginabuhi, or tingali nalingaw sa sala. Mas gipili ang pagbiya, mas gipili ang sala, nga lumalabay lamang ang kalipay kaysa kadtong inheritance nga gisaad sa Ginoo. No, mga kaigsunan, muna nga examine nato ni. Dili ni pwede nga murag, sila man na, ikaw mismo, kita mismo, ako mismo, nga nagwali. Basta ay,
Gidisibra na ako kung kagalingon. Okay? Hebrew 6:17. Usaman day karon ang nahitabo. Kay kamo nasayod nga ang sa kaulahian sa dihang gitinguan na niya nga ang pagpanunod sa panalangin siya gisalikway. Kay wala siya makakita o higayon sa paghinulsol bisan pa nga gipangita unta niya kini idumanan sa luha. In the first class, makaingol, grabe no, si Esau, grabe, nagluha-luha na. Di gyapon siya makapahinulsol. This is a kind of Judas-like repentance. Nagsisi siya, nagmahay siya, sa unsay nawala siya, sa result, sa consequence sa iyang gibuhat, pero wala siya naghinulsol sa iyang sala ngadto sa Dios, wala niya biyae, nagpabilin siya sa iyang pagkadautan o pagka-immoral. Wala niya biyae ang sala. Mas gigugma gyapon niya ang sala, pero mas nagbasol siya sa result sa iyang desisyon. Fake kind of repentance. So, mga kaigsunan, examine yourself. Now, karon nga naman, nga dili na siya makapahinulsol. Dua ka offense ang nahitabo. Kagilansang Manila pag-usab ang anak sa Dios. Naman sa Hebrews, o gipakalawan siya sa dayag. So meaning, ang usa ka tawo di ay, mga kaigsunan nga, may biya sa pagtuo, ang usa day ana is this. Ang iyahadeng offense is this, ni-agree siya sa mga tao nga naglansang kay Jesus. Unsa man tong mga tao nga naglansang, usa man day ang ilang unahuna, ang offense ni Jesus, nganong gilansang siya. Kani si Jesus, blasphemer. Mini nga magtutudlo. Kani si Jesus, kanang rebelde. Kani si Jesus, kanang false prophet. Kani si Jesus, kaning gahom nga iyang gi-perform iya sa yawa. Muna ang ilang accusations kang Jesus, muna ang ilang gilansang. So karon, ang usa ka apostate, ni-identify kanila. So ang unahuna karon sa apostate is this. I agree sa mga Pharisee, I agree sa mga Romano, ang ngayon lang gito buhaton kang Hesus. Muna ang iyahang affirmation. Gilansang Manila pagbalik ang anak sa Dios. O ikadua, gipakulawan siya sa dayag, di ba? Shame. Naulaw, kani mga apostate, when they reject their faith, dili sila proud kung dili. Naulaw sila. Nga sila Kristohanon. Magduko-duko sila. Nabot ang panahon nga. Di ba? Gipakaulawan siya sa dayag, meaning si Jesus. And then, they deny. Klaro kayo, no? Denial of Christ. It means that being a Christian is a shameful thing. So, sa ka-apostate. Professing Christian siya. Shameful thing para siya. Muna nga nihawa siya. Duha ka rason. Muna nga, ang usa ka apostate, dili na gyud. Judgment sa Ginoo ni. Nga kung mulid, kung ang tao, professing Christian, mulid to apostasy, wala na gyud. Paghinulsol, meaning, judgment sa Ginoo, di na gyud siya maluwas. Di na gyud siya kabalik sa paghinulsol. Muna ingon ni John Stott, the essence of apostasy is changing sides from that of the crucified to the crucifier. Muto kong gisulti. Apan, matod pa diri sa Hebrews 6 verse 8, kung kini nga mamunga man o mga sampinit o mga kadyapa, kini walay bili o hapit, matinunglo ang katapusan ini pagsunog. Klaro kayo, muna ni siya. No, ang ingon sa Hebrews. The summary, unsa yang gi-explain nga ang yuta nga nakadawat og mga ulan, panalangin. Ang ulan na rin nagrepresent sa illumination, gifts, heavenly gifts. Nya ang bunga mga sagbot, haway bili. Ang angayan ani nga yuta o kadi mga sagbot sunugon ni. Ang iyang result is apostasy man, rebellion man, dili man ni Kristohanon. Busa ang patay nga kasing-kasing sa mini nga mga magtotoo mo resulta sa buhat
sa pagkadautan. Hinungdan nga sila ang ngayon lang nga paganaglagon sa walay katapusan, bisan pa sa ilang reliyosong mga kasinatian. Muna ni ang mga tao niadto sa judgment seat. Lord, mo man imong nabuhat. Lord, mo ni. Ano nga si Jesus? Pahawa, wa ko kailan ninyo. Mga mini nga mga magtotoo. Pasensya lang, gamay na lang yun. Atong isgutan ang tinuod nga magtotoo. Okay? This is a doctrine and it needs a lot of time to explain. Para dili ta mawala sa passing. Okay? Ang tinuod nga magtotoo. Okay? Hebrews 6:7. Kaya ang yuta nga nakasuyop sa ulan. Nag-ulan gabi Kanunay nagtagak niya, nagpatubog mga tanom. Ang nitubo kay mapuslan, mga gulay, mga corn, mga humay, mapuslan sa mga tao. Alang kanila giugman ini nakadawat sa panalangin sa Dios. So nakita nato diri ang duha ka ground. Ang isa ka ground sampinit sagbot. Parehas ra nga ulan nakadawat, sagbot ang nigawas gisunog. Ang isa nakadawat og ulan, mga vegetation, prutas ang nitubo, mapuslan sa tao. It represents the heart of the regenerate person. Okay, muni ang karon explanation sa Hebrews 6 verse 9. Bisan tuod, mga kaigsunan, bisan tuod nagsulti kami ingon ini may tungod kaninyo. Giangkon sa preacher no nga medyo strong ang iyang mga words. Inanay among pagsulti sa inyo pero giyang gipadayag mga hinigugma. Nagtugayod kami nga labaw pa sa kamaayo mga butang labot sa kaluwasan. Iya gyapon gi-confirm. Nga kani sila no katong gi-address ani mga nga wali is mga believers. Kaya nga naman naamay mga timailhan na mga butang labot sa kaluwasan. Unsa man? Iyang gi-affirm sa magwawali nga sila adunay tinuuray nga gugma sa Dios. Kay ang Dios dili daw tan nga tungod ni ana nalimtan lamang niya ang inyong buhat sa gugma nga inyong gipadayag alang kaniya. So meaning aduna gayoy paghigugma sa Ginoo. So one of the evidence that you are a true believer is na kay love sa Ginoo. Ang pangutana, laba ka? Laba kay love? Tinuod ba na imong gugma? Unya duha, adunay kinasing-kasing nga gugma sa katawhan sa Dios sa pag-alagad sa mga balaan. Ay servant attitude. Okay? Nag-concern siya sa ubang mga believers. Og muni katulo andam sa pagtuman, sa pagtudlo, pagbadlong, pasidaan gikan sa pulong sa Dios ang kaning pangapagbadlong iyahang dawaton. Ug maoy gipanghinaot nga unta ang matag usa kaninyo hangtod sa katapusan. Magpakita samang paningkamot sa pagkabot sa hingpit nga kasiguruhan sa paglaom. Dahil padayon aron dili kamo maputol. Hinuon musundog kanila nga makapanunod sa mga saad tungod sa ilang pagtuo o pailob na endurance. Ang sangputanan or sangputan sa mini nga magtotoo mao ang pagbiya kang Kristo. Apan ang tinuod nga magtotoo ngadto sa walay katapusang himaya uban sa Ginoo. Ang pangutanan ni karon, sa man ka? Tinuod or mini kang mga magtotoo? So ikaw ray maka judge ana. Kung imo gyung susihon ang imong kagalingon, ikaw ra ang makatubag nini. Pero gi-encourage ta sa Bible. Busa mga kaigsoon, paning kamuti nga mapamatudan ninyo ang inyong pagkatinawag, pagkapinili. Kay kung buhaton ninyo kini, dili gayud kamo mapukan. Og nining pagiya hatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang kingharian sa atong Ginoo o nga luwas nga si Jesucristo. Mag-ampo kita. Daghang salamat Ginoo sa pulong nga imong gihatag kanamo. Salamat nini nga kamatuoran. Mahimaya ka sa mong kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen.